Si Jesus diin sa ubang mga lugar gihandom nga mobisita kay nabaniog nga iyang ngalan nga siya makaayo sa mga masakiton o sa iyang mga ginahimo nga mga milagro na dili mahimo sa ordinaryong tao. Panining tungora dinhi siya gisalikway, giabog. Dili naman pag-abog nga iniisog, kundi wala siya gihangyo nga dili siya mopadayon. Kay mga tao nahadlok nga basin madaot ang ilang kabuhian. Kay nakita ang Manila nga nangambak ang mga baboy, nahadlok sila nga mahurot ang mga baboy. Sa pamay ilang kabuhian, kay mao man kini ang kabuhian didto nining lugara, O tungod silang kahadlok, wala sila modawat kang Kristo nga unta usa kini kadakong pribilehiyo kanila, grasya, nga giduaw sila sa Ginoo. Kinining lugar daghan ang giyawaan, maghari ang demonyo. Kung asa ang presensya sa Ginoo, mahadlok ang demonyo. Mawala apan ka ilang manggipalabi ang ilang kabuhian, walay mahimo si Kristo. Kadili bukas, dili abli ang ilang kaugalingon, ilang una-una o kasing-kasing sa grasya sa Dios. Ngano man kaha, kulang ba sila sa kibalo, sa information? Diha by misconception? Kay siyempre doon ay mga tao nga gipalabi ang ila lang nga interest ug wala magwanahuna sa kahimtang sa uban. Daghan nga may mga sakit na adtong lugara, daghang na possess, pero na-deprive sila tungod lang sa pipila ka mga tao nga ang interest ila lang kaugalingon. Wala maayo ni Kristo ang mga masakiton dito kay wala man siya dawata. Siguro ang mga tao dito na fake news, na misinformed, bisan pa o may nabalitaan sila tungod kay Kristo. Tungod kay naay mga tao nga daghan nga mipalabi sa ilang kahimtang. So mausab ka na may tabo kanato kung atong palabihon ang atong kahimtang. Kaya may daghang mga Kristiyanos nga maayog kahimtang. So, ngano man nga ang trend maora man gihapon, Ang pobre mosamot ka pobre, ang dato mosamot ka dato. Nga unta mga Kristiyanos man kita, murag atong gisalikway ang gitudlo ni Kristo kanato. Kristiyanos lang kita sa ngalan, pero wala sa atong kasing-kasing. Kaya mas gipalabi man nato ang mga butang nga ato nga mapakinabangan kaysa butang nga mga espirituhanon nga maoy makasantos sa atong kinabuhi. Kini usa ka pribilehiyo kanato, agiandam sa Dios alang kanato. Kung dili nato ayuhon pagdala ang atong kinabuhi ug pagtuman sa kabuton sa Dios,
mahimo nga kuhaon kining maong grasya kanato. No? At least sa unang pagbasa, bisan tuod si Agar o ang anak, dili kini sila legitimate nga anak gayod ni Abraham, pero wala sila pasagdi sa Dios. Yatiman gihapon sila kay sila nagagikan manggihapon sa Dios. Kabubuton manggihapon sa Dios o gitugutan sa Dios nga kini mahitabo mo. Mao siguro kana mahangtod karon walay kalinaw ang Israel. Sa dili pagdawat ni Sarah sa anak ni Abraham, karon na nag-away gihapon sila. Kung kano sa akin ni matapos, o kung doon na ba kay solusyon, wa kita may balo. So depende sa kabubuton sa Dios o sa pagpaningkamot sa tao nga mahuptan ang kalinaw. Kung walay mga tao nga maningkamot nga mahuptan ang kalinaw, magpabilin ang kagubot, walay pagsinabtanay. Mao nga bisan tuod misali kita sa Dios, mahimo usab kita mga lakang para sa ikaasenso sa atong kahimtang, sa atong pagsinabtanay, nakikiusa diya sa atong pagdawat kang Kristo. So unta hinahinay natong ma-improve ang atong kinabuhing espiritual. Dili man ingon ni ana kadali. Dugay ng panahon nga si Kristo miani sa kalibutan. Pero hinay ang atong development sa atong espiritual nga kinabuhi. O kini yatagan kita sa Dios og panahon. Kano sa kita may duol gayod kaniya ug atong mapamatud-an nga kita tinuod gayod niyang mga sumusunod. Manindog palihog.